ikaw ang boy-boyon sa mga tao, kaya ang imong gitakot nila, serbisyo publiko. Ito muna ang buwelta ni Art! Ladies and gentlemen, the three-time KBP Golden Dove awardee, Mr. Art Bonhag Junior. Basta mga junior! Gahi. Good morning sa tanang mga junior! Ug tanang mga hinungdan sa mga junior, ang tanang mga senior. Kamakausap ba, good morning kanimo na kang Eugene Esparcia Senior, kang Arturo Bonhag Senior. Ito mga senior. Kasi senior mo na ilhan pa din. Urot na. Mga senior. Huwag ang tanang mga gipamingaw sa ilang mga junior. Ang tanang nga nangandoy nga duna sila ay Junior. ang buwelta atong kinato sa Cherry C, calcium ascorbate with kamo extract and zinc. Vitamin C nga kanato sa COVID makapalikay ug sa itong lawas makapapiskay. Cherry C para mas healthy and COVID free. Available na ang Cherry C sa mga nag-una mga drugstore diha sa Cagayan de Oro, Misamis Occidental o Misamis Oriental. Halad na ito kini sa tanang mga pulis. Pulis. Nga ubis. Kagahi, kung inyo mahinumduman, sa miaging liderato sa PNP, kapagawas ang ugmando ang kanhi PNP ka hepe. Na ang mga tambukikoy nga pulis. Easy! Promotion, dili pwede. Ang mga pulis nga ubis. Nalukmay naluya sa mga balita. Eh kung di sila muniwang, diha kung unsa ilang ranggo, diha na sila magpirmamente malata. Apan, nimbag ulamang. Gibawi ni PNP Chief Guillermo Eliazar ang maong mando aron ang mga pulis nga tambok di magpagarpar. Mga pulis nga overweight, pwede na daw ma-promote kung kwalipikado. Pwede na sila mag-apply para mutaas pa ang ilang ranggo. Siyempre, kung mutaas ang ranggo, mutaas po ang sweldo. Hoy! Sa 220,000 ka mga pulis, tibuok kapupudan, kabalo ba mo nga 35% niini, sobra ang timbang? 35%, 220,000, meaning sila 77,000. O 10% sa kapulisan, mga tambukikoy nga kung mudagan mag-abot ang dila sa dughan, grabe na kahalang ang ginhawaan. Ayaw sa mo ngisi-ngisi o lingas-lingas. Kay unang nagpakaraog baya sa maong mando, mao ang kanhi PNP chief nga si Sinas. Kaya, sos Ginoo ko, kung kinsa pa ang tambok, siya pa ang mapangahas. Daw sa litsyon sa lamisa, gaingkib og mansanas. Seriously speaking, dapat lang po ba ang atong mga pulis sapsing? Ay kung naamang ganit pinusilay, at least di maantimano, sa bala, igo ra, mutapsing. Ilay bang good kung ang body mass index sa usa ka pulis insakto. Dali ra nilang bukdon ang mga dakpunong sospitsado. Paspas nga maabsan ang mga kriminal, ug di dali ang ilang dila muhalhal. Dapat ang mga pulis maningkamot sa gyud nga mahimong healthy. Di kay magsige raglingkura sa ilang opisina unya habhabra permi. Grabe baya ang challenge sa mga pulis. Arang gyud baya kahingpit. Dapat lang gyud mga pulis physically fit. Ito pa mga sir, ha? Kung labi bitaw po ang lawas sa atong mga pulis, at least usara ang magproblema. Ang inyong